ang Ebanghelyo, mahimo siya nga ma-summarize into one word according to Pope Francis. That is tenderness. Apan, sa dili pa na ato sang hisgutan ang supposed to be duha ka words nga naglangkob sa Ebanghelyo. Mao ang meekness o yoke. Ang meekness, kung binisayo na siya, ako maglusod ko binisaya ang meekness, mao siguro na ang pagkamaghop. Kanang you're powerless. Ang atong Ginoo, we know Him, He's God, supposed to be powerful. However, powerless. Ang iyang quality is king. When He entered Jerusalem, entered as king. However, He was meek. He was humble. Mao nga ang pagka meek nato supposed to be in imitation of Jesus. Bisan karon atong makita nga ang mga meek, mao kini sila ang mga white power. Mao kini sila ang mga victims of exploitation. Mga tao nga oppressed, mga gidaog-daog, mga tao nga ubos sa gahom sa mga powerful, sa mga dato, sa mga naay kaya. Apan, atong hinumduman kanunay nga it is part of God's plan. Kining mao nga pagluwas ka nato, God's plan of salvation, nga kita maluwas pinaagi sa anak sa Diyos, so powerful. He could have done wonderful things. He could have conquered his enemies, but He submitted Himself as victim to save us, not just to show us an example. Nga mahimo kita nga mga maghop. Mahimo kita nga mga meek, powerful but powerless. Ingon ana ang atong Ginoo. How can we be powerful and yet so meek and humble of heart? It is by imitating the Spirit of Christ. Ang atong Ginoo, ang Spirit sa atong Ginoo, mao kana ang iyaha nga pagpaubos, ang iyang pagka-maaghop. Wa siya magsalig sa iyang pagka-powerful, kundi sa iyang pagka-maaghop. Ang iyang yoke sa Old Testament, ang pagtuman sa balaod ni Moises,
mao'y yuk sa mga Israelita. Mao ilang palas-anon. Mao na'y bugat kaayo nila nga palas-anon. Apan sa New Testament, ang yuk becomes light, easy, not a burden. Because Christ Himself carried it. Iya ka nang gipasan sayon og easy. Muna, kung imong isummarize sa pagka-tenderness, iya kitang gitawag calm. Dali kamo, kamong gikapuyan o gibugatan sa inyong mga yugo. Sa Old Testament, sa ako nang giingon, pagtuman sa mga balaod, sa mga daghan kayo nga mga balaod nga nakapaburden sa mga Israelita. Pag-abot sa atong Ginoo, daghan kayong gipapuno sa mga pariseo o sa mga skriba. Mao na nisamot ka burden ang mga tao. Ingon ang Ginoo, come to me. Kay you will find rest. Kaya ang iyang yoke easy, burden light. Kay siya mismo ang nagpasan niini. Sa iyang pagpasan mismo, Ginoo siya, very powerful, but very meek and humble. Very poor. Nahimo sab ang iyang burden nga sayon gaan kay ang Ginoo mismo nga all-powerful mo nagpasan niini. Kita nga mopasan niini mahimo sab nga makadawat sa iyaha nga mga rewards. Apan usa sa mga obstacles niini unsa man mao nga ang tao usa ka magsusulat niingon spiritual writer ingon siya, we cannot know Christ well kung dili ta makigsuod kaniya. Unsaon man nato pagpakigsuod sa Ginoo? Mahimo kitang suod kaniya diha sa pag-ampo in prayer. Pero wa kay pag-ampo, you will never be close to Christ. Dili ka mo appreciate sa iyaha nga mga nabuhat, sa iyang pagsakripisyo, sa iyang pagpasakit, aron kita maluwas. Mao nga ang atong hunahunaon, ang sa ako nangingon ang duha ka words, ang meekness and yoke could be reduced into one, tenderness. Ang atong Ginoo, very tender in His invitation. Dali kamo, kamong gikapuyan, gibugatan sa inyong mga yugo, ug papahulayon ko kamo. It is an invitation of tenderness from Jesus. Og katapusan, pagampo ako na hinumduman sa mga Legion of Mary. Wako kibaw og how exact this word for word or not. However, this ends prayer in the Tessera. The tender compassion of our God shall break upon us to shine on those who dwell in darkness and the shadow of death, to guide our feet into the way of peace. So, mauna ang tenderness, ang pagkamaaghop. Leksyon nato sa pandemic, nakat-on kita sa pagtinabangay sa usag-usa. Usa ka na, kanindot kaayo ka na to, nga we help one another. We showed tenderness to one another.
Christ did that. He wants us, He urges us to be tender to one another. God bless you. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.